salamat ay. Sige, ato na ko. Ma! Ari na ko, ma! Sige na, day. Ato na ko. Amping. Musod na ko sa bahay. Agay, naglain man akong tiyan. Ni ana sabing akong kipati nga mukalit lang nga kahit saron ko sa akong hukaw. Kay, marag di na ko kaabot ani sa among pansayan da kay distansya man kamay sa among bahay. Muso na lang ko sa among bahay. Din hinasap ko sa taas sa among bahay nakapahungaw sa akong kipati. Paitaw labhan ko na lang sabning nuog nga ako na itsaran. Kapait ba ni akong kahimtang human na mo kaligo ha. Di na maghugaw-hugaw. Kay man labapas mama. Unsa man rong nanimaho, Linlin. Ma? Mura magnanimahong hugaw sa tao. Ikaw na sad ron? Kuan ma. Labhan ko lagi na ron ma. Human naman ko katiman sa mga bata. Ay, pastilan. Ni Ander na sad ang imong gibati. Nga dili ka makapugong sa imong hugaw. Maulagi maoy. Napiki masab ko ganiha good. Maong misod na lang ko sa bahay. Kay layo man ang atong CR. Ay, na sige. Ako nalay bahala sa mga bata kung manlaba ka. Kailain na tagbaho din his bahay, uy. Oo, ma. Ay, salamat. Nagkahuman ako og panlaba. Kikapoy na sab ko. Anong ba ni, uy? Dali ramanggit kay kong kapuyon bisag gamay rang akong matrabaho. Marelax ako, bi. Asa na ba tong akong cellphone? Mag-Facebook lang una ko. Dara di ay. Gusto ba nang ipang post akong mga FB friends, uy? Uy, unsa man nang post akong igsuon? Hala, uy. Kagrabe na sabanang sa mga bulingon magpagawa sa iyang hugaw, uy. Grabe kahugawan, igsuuna. Ako ang but ipasabot sa post aning Grace nga ako igsuon. Kagrabe naman sad, uy. Gi-post pa man ko niya sa social media. Mo comment ka ni ko siyang post, bi. Ayaw sab mo palabi sa inyong pagkamarites, uy. Wabaya ko manghilabot ninyo. Kaot ba sa ulugan, uy? Mismong akong kaugalingong igsuon ang nagpakauwaw na ako sa social media. Unta, sila ang unang musabot sa kong kibati. I-replyan niyang akong comment. Noog pa more. PAPI man yung pagka-replya. Ay, Diyos ko. Misa mo tuot ang akong dugahan. Ma! Matabang ma! Radyo Nationwide. May gibati kong dili makapugong sa akong hugaw. Og dali ra sa kong kutasan, bisan makalakaw lang ko og may igong gilayon. Maong, wa ko magtuo, nga ang kaugalingon ko pang pamilya o igsuon ang muunay og BIBI sa kong kahimtang. Gipost pa ko sa social media aron pakauwawan. Unya. Uy, Linlin. Unsa man na, uy. Masukaan ba yan na nimong bata nga nagtotoy nimo? Niandar naman sa ning akong hyperacidity, maoy. Magligwa na sab kong aslong. Lain kay akong ginhawaan. Kadaghan na sa nimo gibati, uy. Ayaw tao paluya-luya, day. Kay lima na kabuok ang imong anak. Maulag yun ta, ma. Pero saan man ako, ani nga maumang yun akong kipati. Awaran, kalipungon na sab ko. Unsa, pagtarong diha, ha? Nang luspad na baya sad ka, Ugwa para bas bini mauligi kas na baho mo pagtarong diha, Linlen.
Pahitan na gyud sa akong kahimtang. Unya nga akong kahimtang. Ang akong igsuon. Dili pa gyud mo tabang ug masabot nako. Ilapay noon kong biay-biayon pagkaawawan sa social media. Di post-post pa kong Grace sa Facebook aron pagkaawawan ma. Kangano di ay naunsa man di ay mo. Nagunay-unay mamug-away nga man nagsuon raman gud mo. Mao gani. Wa mo ko manghilabot nila ma. Sila ra may nanghilabot na ako. Sila ba yung nag-una-una og post sa Facebook. Unya ni comment ra ko dito. Nasuko man ni noon. May manggani kay dili sila ang natungnan ining akong gibati ron. Linlen! Bawas niya! Animal ka! Uy, kinsa ron? Si Grace man nun ma. Uy, nga nung isog mong kaayo, uy. Ako nga tubangon ma. Oo niya, nagpatutoy ka man anang bata. Ako lang daton sa pag-awas na ako ma. Ikaw ba? Nga nung comment-comment ka man sa akong post? Muotro pa gani ka, dahil paruson tagid ka. Hinayira ko ng tingog ni mo, Grace. Kay naigking ang akong anak sa bang tingog. Ah! Wako'y labot! Padugon ko yun ang baba ni mo ni Malaka kung usab pa ka! Awa! Nihilak na yun ang bata. Usab ha! Usab ha! Usab ha! Ay Usab ko yun ha! kadlo Grace. Kaya ang bata taon, oy. Pamahawa mo din sa bahay ni Mama, oy! Minyo naman ka! Nga nung muti pa mo ka din nila, Mama! Uya, hugawan pagid kay ka! Palihog lang sakta ko ninyo. May gibati taon. Ay! Pasangil! Nilagyan na mo imong sakit! Pero ang tinodan na, hugawan ka! Tapulan ka! Grabe ang akong isuon. Dili gyud mo bati nako. Imbis nga iya kong sabton tabangan, siya pa hinoy miunay na kog libak sa among mga silingan ug gi-post pa sa Facebook ang akong kahuyang. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, punto medikal. Unsa man ka daing akong gibati nga dili man ko makapugong sa akong hugaw. Usahay, di gyud ko kaabot sa pansayan ug maabtan gyud ko maka-HR sa akong underwear nga dili nako tuyoon. Ikaduhang pangutana, naasab ko'y hyperacidity. Malipong ko og mangurog ang akong mga bitiis og daling hanguson maong dili ko kalakaw og layo. Grabe na ba ni? Unsa man sa itambal ani? Ikatulong pangutana, punto legal. Gipost na kong igsoon sa Facebook ang akong kahuyang. Nagipakaawawan ko niya kay baho kuno ko o dili makapugong sa akong pag-HR. Pwede ba na ako siyang ireklamo? Kay kung ikihan ako siya, unsa masang kasuha? Ikaupat og katapusan, gisuong ko sa akong igsuon, gisingit-singgitan ko diya o giingnan nga tamparuson. Nagdarba ko og bata adto og nalubat-lubatan ng akong anak nga akong gikugos ug mihilak kini. Pwede ba na akong makiha nga akong igsuon anak? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Linlin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban ka ninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, ako motambag sa mga medical problem. Psychiatrist man ako, psychological, emotional, behavioral problem akong tambagan. Usama man ako ka drug addiction specialist, ako motambag sa mga problema may tungod sa mga shabu ug mga marijuana user. Hunong na yung taon mo dong, maluoy mo sa inyong kagalingon ug sa inyong mama ug papa, kurbida ang paita. Dagang pamagi, klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran din ka na mo. Pwede ka na ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ding Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong ang pagtulunan karong adlaw mao kini nga healing is a process that God intends to free from the pain of past wounds.
hormones. Kitang tanan na manggit tayo mga experience sa kinabuhi nga medyo subo, no? Dili maayong hinumduman ug usab kay medyo makahilak ta. Pero whether we like it or not, as a human being, maka-experience kita mga kalipay nga mga panghitabo, mga kasub-anan nga mga panghitabo. If you lost something, material things, relationship, that's part of life, ha? Dili mag-suicide, ha? Suicide is the most coward way to answer problem. Walay tao nga walay problema, including Dr. Rene Obra ug Atty. Eileen Batan, daghang problema. Standby mo mga sukintig paminaw kay mobalik mi kahuman ani nga pahinom. Ako karanawa si Linlin, mga 40 ni panuigon na ni taga Pagadian City. Married ni siya, 5 iyang anak. Tingol sa iyang problema na ay medical na po illegal, ha? Basig maingon mo, Dr. Obra, matambag lagi po nag-legal. O magod siya, Atty. Eileen Batan din sa kundool karon. Anyway, for the information of everybody, kaming mga psychiatrist na kami subject ng forensic psychiatry. In fact, manghambog mga ko sa una sa mong tennis club. Ako ginang binag maghambog ng ginagmay gawin. Ikaw ato ni, mas daghan pa man siguro kong court appearances kaysa imo. Kaya umasa sa kong trabaho mo sa psychiatrist, mo appear ko sa court as an expert witness to medical, rather civil and criminal cases in court, no? So nasa ko yung mga idea about mga legal nga mga basic lang. Regyo ko pareha ka expert sa mga abogado, no? So mga pangutana ni Linlin, medical ug legal. Pagadian City, no? Nagatatag mga kailan sa Pagadian City, no? Labi na sa Mulabi, Ramon Magsaysay, mga Bulahan family, mga Lipa family, mga Blancia, Lumapas family dia sa Mulabi, Abayon, mga Abayon, mga Duhali family dia sa dihang dapita, no? Dr. Boy Oligario, musta naman kabay? Musta tong practice dia sa Bonifacio, no? Daghang mga doktor na to dia sa Mindanao, mayong hapon, mayong adlaw yung tanan dia sa the whole of Mindanao, no? Dia sa dinalang nako kanon daghanon kay parang ang taas kog time mutambag ning problema ni Linlin. Ulang po ngutana ni Linlin kanang medical. Unsa man kada ning akong gibati nga dili man ko makapugong sa akong hugaw. Usahay di jud ko kaabot sa pansayan ug maabtan jud ko may tsaran sa akong underwear na dili nako tuyuon. Alright, so na mao gini Kwanlen gitawag ni nato siya fecal incontinence, ha? Fecal incontinence. Naman siya urinary incontinence katong di ka kapugong sa imong ihi. Pero na fecal incontinence, ha? Kanang bot pasabot ani nga kanang di mura bag di yung kakapugong nga mugawas sagud ang imong hugaw. Either bisag di pagkakaabot sa comfort room sa CR, di ka ka-control. So embarrassing kung kayo no, binag ning attend kag parte niya, di ka ka-control mugawas imong hugaw, manimaho baya, no? So kasabot ko sa imong problema le, no? Ato lang ning discussion later on after I read your second question, no? Ikaw na pangutana. Naasa ko'y hyperacidity. Malipong ko og mangurog ang akong mga bitiis og daling hanguson. Maong dili ko kalakaw og layo. Grabe na ba ni? Unsaon ni itambal nako? Where related ba yan ang hyperacidity? Maura ba yan na og kanang na tayo fecal incontinence po, no? Dihara na sa gastrointestinal tract. When you say hyperacidity, tungkol tag-aslom, mukutoy imong kuto-kuto, ay medyo di siguro regular ang imong pag-intake sa food, no? Kaya ang atong gastric emptying time is 2 hours. Meaning to say nga, when you eat, as example, 7 o'clock in the morning, mahaw ka. Pagka 9, nagkutoy sa imong tiyan, mo na mo snack na sagka. Kung di ka maka-snack, ang imong bayang tiyan, galing, bayan na, dili bayan na makontrol nimo. Whether you like it or not, yan ang atong stomago, sige may galing. Mukaon ka alas 12, pagka alas 2, alas 3, may snack na sagka. So mga namatay mga available nga mga maka-counter niyan no? Atay mga antacid, no? Mga lang ko mga pipila, mga Mylanta, Crimalin, Crimelis, nasa tayo mga proton pump inhibitor, kanang mga omeprazole, no? Pwede na mga imnon. So may tungkol sa imong dili makapugong sa imong paggawa sa imong hugaw len, daghan ni mga hinungdan ani. Either nagdiarrhea ka or kana betong either way kanang extreme, either nagdiarrhea ka o nag-constipation ka or naa ba kay medical problem. You are 40 years old, magpa-test ko na kada sa Pagadian City sa imong blood sugar, basig diabetic ka len. Kunya si Bacolag na kay multiple sclerosis or na kay
na kay medyo kalimot, di pa man bata pa man si 40. Kanang uban nga medyo dara na malimot, dementia is one of the reason nga nung naay fecal incontinence. So mas maayo gud nga ako ug mobiyahe ko naabag gyud ko'y loperamide sa akong bag. Sa akong naman ko'y medical kit magbiyahe ko bisan ngadto sa gawa sa Pilipinas naagi ko'y loperamide para simbako og kay kaon kog dili mayo da sa pag-travel maglain na kuntian na dahil ko'y mainom. Sa man yung mga loperamide example, kining Imodium, kining Diatab, kining Loramide, mo na yung mga kuan or kanang mga diphenoxylate atropine nga mga preparation like Lumotil. Mo na yung mga tambal na to ana, no? Kunya kinanglang usaon man nato na paglikay ng ani no kaya ang atong kanang naalagi ang hinungdan ani basin pod len og imong muscle sa imong anal sphincter weak for some reasons mo nang dili siya musira umu-open as you wish wa kay control usa pa na patanaw gyud ka len og gastroenterologist sa Pagadian dako man sudad ng Pagadian or mo travel ka to sa Buanga City ako naka experience na ko ana sa lugar dapit sa inyo ana magari ko magparkingan dapit sa inyo regikas pantalan patangas di ako nanay tangason nga dahan niyo ay dugay ba kong mulabi usahay suroy-suroy mi das Pagadian switog yung kanan ninyo daghang kasikol regards mong tanan da sa Pagadian isambay ko sa una usahay mo inom-inom gamay da sa inyong dos pantalan ana ako mo parking da sa inyong dahan nga nay tangason nay dahan nga dili sa level no so you eat high fiber diet len you take anti-diarrheal medication. Kato akong ipahingalan kining mga loperamide simplified by Imodium, Diatab ug Loramide, no? Kunya kinahanglan na kay bowel training you need to be guided by your attending gastroenterologist na man mga exercise onya in the worst scenario kinahanglan niya sa surgical intervention kay i-repair ang imong anal sphincter basin og mura bag na nagidepensya kina i-suture or whatever suito kaya aning mga gastroenterologist mga surgeon nanay surgical intervention anal sphincter surgery so mao na ang so akong balikon you eat high fiber diet kanang mga kuandya kanang mo-avoid ka og kape kanya sometimes ang mga doktor sa gastroenterologist mag-water enema murag samnang water enema binsa murag labatiba murag labatiba yan anay mga exercise ako di sa ko kay balo anay gitawag nila Kegel exercise murag gikuan ang imong pelvic area magpatudlo lang kanay kay magtudlo ka nya di ba kay ko eksperto sayop unya you go and see a urologist sa Pagadian len para nga matabangan ka. Kung balikon, you avoid mga alcoholic drinks, caffeine, kanang mga dairy products, ayaw kayo pag inom so may mga dairy products, of course, milk, cheese, ice cream, masisigag kaog ice cream sa Pagadian, kanang mga spicy foods, o kanang mga tamis, avoid niya So mga bantayan na nga medyo kinanglan niyo kang matug doktor, kung ang imong hugaw na dugo, mulos na kaog weight, nadali ka kapuyon. Mga na mga tilimad doon nga, muadto na ka og inunta urologist. Ikatulong pagkuntana, legal ni siya Gipost ako gigsoon sa Facebook ang akong kahuyam nga gipakauwawan ko niya kay baho kuno ko og dili ko kapugong sa akong pag-itsar. Pwede ba na ako siya gireklamo? Kunitihan ako siya unsa mang kasuha. Ano ba ka ng cyberbullying, murag cyberbullying, cyberbullying na kukuha og picture nya i-konsulta ka abogado niya, ikaupat nga pangutana. Singgitan ko niya og giingnang tamparuson. Nagdala ra ba ko og bata adto og nalubat-lubatan ang akong anak nga akong gikugos og nihilak kini. Pwede man ako siya makiha mawalagi porbida sa ning imong isa ni imo ning igon sa nimo ni imong igsuon man nimo len ano may unani man inyong bagay daghan kay kung kailan igsuon pud nga kontra halos na gani magpinatyanan ng uban nga mga igsuon so mahimo ra man sila sabot-sabuton ra tingali ni kining unani grave threats ni siya grave threats
physical o psychological. Kini ba ang abuse dili lang physical ha? Akong balikon. Kining abuse is dili lang physical. Pwede siyang psychological, mao na, ha? Kaning psychological abuse mas grabe pa ni kaysa physical abuse. May nga may pag imo kong gitamparos, sumbag kasi imo kong ipakaulawan. Pero na ko i-comment nimo aning mga kaso-kaso len, ha? I do not know diya sa inyo sa Pagadian, pero ako experience ning kaso-kaso. Diya ko maulagi na gipailang kaso sa una. Forbida. Pag abot sa korte, ang kabayo nga itom nga gisakyan sa akong gikiha ning abot pag abot sa korte ang kabayong itom nahimo naman puti. Forbida ning kaso lagi. Labi na musulti na barangay captain Astang Lisora. Tuo sa hook, line and sinker, tuo sa the presiding judge. Barangay captain ko nasulti ko. Di man to itom Your Honor, puti man to gisakyan nga kabayo sa akusado. Acquitted. Acquitted. Forbida. Stressful kaning kaso len. Ayaw na lang kiha-kiha o tambag nimo. Makagasto pa ka na sa bugado. Ha? Sabot-sabutan lang ninyo, tiyali. Patawag lang siguro sa barangay. Ngayon lang sa ngayon ang pakaulawan ko nimo. Ha? Kay di ba na lisod po rin sayo na yun, anak. Ha? Nya katong bata na traumatized to. Ha? Duhan mo na traumatized. Patawag lang na sa barangay. May na sa lupong tagapamayapa. Kay medyo di pa ka magagasto ka na. Mabot ang diskorte. Whether you like ito na, magagasto kag emosyon, magagasto kag panahon, magagasto kag kwarta, ha? Bayad magkabugado. So mao na akong experience po. So ako ikatambag nimo kung mahimo lang extrajudicial na lang. O dili extrajudicial killing, ha? Wa ko mingon. Dili extrajudicial killing, dili, ha? Ang ako po sabot og extrajudicial settlement of the legal problem. Alright, so now tagasabot ka sa akong gitambag ni Mulen, ngadto sa mga tanan mga taga-Pagadian, daghan mga Muslim na to, ang mga brothers and sisters, assalamu alaikum. Mao sa na akong na-learn sa akong medical student mga akong ipangutana. Ano ba greeting sa mga Islam? Assalamu alaikum, Dok. Mao na ba. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kay ko sa makanunayon yung pagpaminaw sa itong mga radio program sa Armen. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tataka Raman. Daghang salamat o